Kumusta? Niya na po din yung maestra nga nakukaon mga higala. Diri sa ako ang pinaka-paborito nga studio. Mao ang kusina. Lakaw sa kaliro naman ako paniupuan pagkaon. Sobra ni sa kong tatay mga bay, mga unta maghukad na mo diha. Walay Georgia kay wala pa mi nakalaag sa merkado sa Karkar. Belated happy birthday di kay by Shira Kayi o kay Narit married ba? Belated happy birthday yung duahan. Nalimot ko sa inyong adlaw na tawan ay wa po na ako nabasaya ang inyong mga mensahe sa pasayloan taon ang buta. Alam mga ano ta? Yan itson manok akong sudan. Sige na lang manok lagi. Pero okay rin. Kasi may sudan lingaw-lingaw ng istorya na kaya. Dadlaw manok. Pwede lang yun magkita sa manok. Ito may topic na to karon ha para malingaw ta. Sige. Ako ang i-share kaninyo bay. John Baybayo Nunez. Mag-share ko ninyo sa ako mga discarte. Na inyong mga ngalan din nakakartulina na ha. Kung makita ang notebook ko, kung ambot hanaw ibang suksok ko mga notebook. Inya, yung makita niya na may kartulina din ha ako ipaswat yung mga ngalan. Bye. Marichelle Bolado. Hello ni mo bay. Nahala pag ko kada mo kay mga unta. Ano to? Nalang ko tip gamay ninyo no, yung discarte ba. Discarte nga mauli kung mauli na bitaw mo sa tuang pinakamamahal nga Pilipinas, pinakahihintay, pinakaasam-asam nating lahat. Ang mga tungtong sa yuta sa Pilipinas. Katong nata sa Pilipinas, nangandoy ta nga mga tungtong ta og laing nasod. Karon nga niya na puta sa laing nasod. Pilte na pud natong pangandoy nga makatungtong na puta sa atong mahal nga Pilipinas. Unsa man. Swerte-swertehan naman yun diri. Swerte na kay kung makauli ka every 6 months, every 1 year, every 2 years. Ang pinaka main na kontrata 2 years man yun no. So swerte na kay kung makauli ka ana apan aduna gyud mga daghang kakulian mga pagsulay sa kinabuhi nga moabot. So naapay mga naagi mga kababayan nato kadaghanan nga masubra pag yun sa 2 ka tuig. Yan, napag yun 20 ka tuig, 30 ka tuig ninta naniguwang na dinhi sa laing nasod nya uli wa na kaila ang mga anak. Muna pinakasakit kayo nga katotohanan. Ito. So, ato lagi isalig ang tanan ng giampo lang gyud nato kanunay. Ang ato mga kapalaran din ni nga unta itugot sa kitasan nga tama ra gid 2 ka tuig no. Makauli gyud sa mga pinabuhi. Kay dili gyud lalim gyud, di na makaila nato. Di na siya makaila nato. Anda man ko Gunyar ko si record sa smear wala gyud. Ang putol tama na sunga-tunga. Wala na put. Pero sa connection siguro hinay kayo. Ano to? By Nilda Bishop. Dara bay. Hello ni mo diha bay sa USA. Diha sa og ingon mausab sa imong pamilya sa Pilipinas ang Carpio family. So Ginoo ko na nakita nabasahan ako imong comment bay nagabuhak jud ko nga namuti na ang imong buhok no ginulat nga mabasahan ako ang imong ang imong komento. Sumoto. By Nilda Bishop. Pasiluad jud kay kuha kay ako jud paningkamutan nga makita na ko yung mga comment and magkatawa mahimuot maluoy nga makuha na lang ko ninyo kay sao mga gamot pa man taman-taman din dagan pa matatrabaho nya tingala na atong amo na unay nahimong trabaho sige nakatubang ni cellphone ito na jud ang trabaho pinakauna jud nga priority ang trabaho kay mo binanibuhi na to sa itong mga mahal sa kinabuhi sa Pilipinas. May problema sa pusimpon rin, may problema basta mo man ang trabaho.
Mo to dayon. So wala na ako mga basahe pasayro ay ko din nyo ay imot pang luod. Unsa naman yun eh. Marami tag nagmamani. Wala ngingaw jud ko sa dawan sa gunoy wala. Wala pa mi ka atumikado. Kasi unyang gabi mga atumikado. Tulog pa man akong tatay. Sing komedya na biya diri. Naanad naman akong tiyan ng harong mga orasa man yun to. Dapat ni hapon naman ni. Bye. Edith Insina, hello ni mo bye. Ang kanimo so bye, Mariam. Alutaybi, hello bye, I love you most. Nag I love you sa mga tanang nag I love you most po. Pero lahi ra jud nga I love you no nga kanang ibati gid nimo ba sa katao kato bitaw mapil nimo nga. Siya na gid ay makauban sa tibuok ng kinabuhi. Hantod sa kahanturan. Tama naman tag pangandoy niini. Kana nga mga pulong balaan kaayo para nako. Okay. Namsa naman po ka. So okay ra kayo nga sige ko ingon ni I love you, sige po ingon ako I love you, salamat kayo. Pero lahi ra kayo ang bation kapag yung sasabihin mo na yung mga mahiwagang salita na yan. Doon sa pinakamamahal mo talaga. Doon nga katubang ni ukit yun din sa kinaulawman, kinauyukan sa imong dughan. Ginoo ko asa man ta mangita ani forever. Ay kapait. Okay lo enjoy kay inuon nga may labad sa ulo. Yung Sara. Hayahay ang kinabuhi. May masamok-samok. Consistent ko ninyo. Ngaon na ta, tabangi ko ninyo, mahurot nila ko. Kung kanon karon Egyptian rice na naay mga pansit-pansit. Unsa man to akong giingon ninyo no? Mo share ko di ay gatong mga teknik ug mauli na ta. Unsa na layo naman noo ko eh. Akong gisakyan to pag uli na ko last 2016 Philippine Airlines. Philippines Airlines ba or Philippine Airlines? Philippine Airlines. Ay, kadlok. Daghang salamat, napakanindot. Nindot kayo inyong serbisyo dinhi kanamo mga pasahero. So daghang salamat. Thank you so much Philippine Airlines. Napakaganda po ng inyong serbisyo para sa aming lahat. At talagang napakasarap ng mga pagkain, no? Maya-maya kain. Ang pinaka the best nga feeling, pinaka the best nga bation kanang inig tugdon sa eroplano dito sa yuta sa Pilipinas. Agay lamias paminaw lagi. Basta katong kami nga bats piti na mong paninggit hala palakpak kay yun na sani ka na di masabtan. Di masabtan ang ibati nga di ka makatuo nga anak kauli na ka Pilipinas. Mo to and ang libre ato sa ako ang pag-uli na ko is 46 kilos. Dayon 7 kilos ang hand carry. Di karon duha malitang dagko akong dala nga tag 23 or dako man tong usa so ako isa gimo na ko nga 26 ang usa 20 kilos lang. Dayon ako'y backpack nga 7 kilos na sobra pa ito og mga siguro mga media or 3/4 ba ang sobra. O gipangyo na lang ko dito sa kuan sa mga manimbangay sa airport. Daghang salamat. Kaya nakahangak ko. And then mo to akong gihimo kay ang akong shoulder bag dito na ko ipamutang na ako'y shoulder na ako'y backpack na ako'y shoulder bag nga dako kay akong shoulder bag nya kay dili man din nila tanaw ng shoulder bag so nakalibre na tag maayo. Akong gihimo na may nag-ingon ako nga dili nila hilabtan ang shoulder bag kay mga kuan naman to nimo mga private naman to nimo nga mga gamit ko no. So akong gihimo dito na ko ipamutang tanan akong gadget nga tanang mga bugat dito na ko butang sa shoulder bag. Inatag mo to sa kong amo niya. Kini laging dugay na gitanugan, medyo nagabok na siya. So, akong gihimo,
akong gihimo, akong gisapnay nako. Dinhi. Pwede lang magbalata nga bugat ang sulod ato kay nabi dito tanang mga gadget, mga bugatanan na dito kay para lagi makakuanta, maka sani, makakuanta ba, makalibre ta gamay nga sa kilo ba. Diskarte. Dayon apa jud ko hawiran nga unsa ni murag ingon ani siya nga mga butanganan sa mga papilis ana bitbit ana din pagkahuman dito na ko ibuta akong tablet nya bugat ba ang tablet no, so diskarte na ako ipaipit ako sa mga papilis ang tablet niya ako lang di sapnay pud ang ilalom kay basin mulusot ang lubot sa tablet makitaan ba. Ana diskarte ang pagkahuman mo to na shoulder bag, dapat backpack. Ang katong nasa ko shoulder bag mo to ang dili nila chikon, dili nila timbangon ug katong ang ako ang folder nga plastic nga folder. So mo to nakalibre na ko no, siguro nakalibre ko og mga bugat-bugat man jud to dito na ako nakalibre. Dayon mo to salamat sa Ginoo nakalusot na gyud na. Nakalibre na gyud ang mga bugat-bugat dinhi ako ibutang sa shoulder bag. Ang gisap na karon pag-abot sa airport sa Naiya. Kanilaging excited kay kano nga naa ka nakatungtong jud sa Naiya. Na man sa tulo ka tuig kapin nakauli jud ko. Nalimot ko og sapnay sa akong shoulder bag niya. Bag-o butoy natos kung amo. Pero dugay na kay ito niya nga gitanugan. Hala ka nabugto. Kanilaging na excited na lagi ka ba. So nalimot na ka nga mga bugat din sulod sa shoulder bag. Ana naputol ang shoulder bag na langkat ba dinhi sa iyang sling niya. Na nabugto kani kiat kayo kay nana. Nasa na iya. Ana dayon. Dayon. Ayaw gid mo og standby sa arrival ha kung wala mo yung mga sundo pa. Kay ngano maghuot yung dughan. Kung wala mo sundo maghuot yung dughan dito kay kana bitaw sani nga kanang pakiramdam nimo ba nga dugay kay mo nakita sa mga malas kinabuhi na daghan kay dito mga bata managan sa ilang amahan layo pa gani kayo mudagan silang amahan mudagan silang mga inahan na mga bana mga asawa mga inahan na dito managan sa layo pa gani halang siningitay na anak niya layo pa kayo maghuot yung dughan dito basta wa pa mo mga sundo ay na lang mo standby sa arrival by mo ray akong tambag ninyo no. Magtiabaw mo dito makaapil mo tiabaw sa mga tao bitaw nga mga nagsundo ang uban dagko pa karatula ana welcome back ana daghan kay mga surprise ana nya katong hitabo katong pag-uli na ko dugay-dugay jud akong sundo kay tuwa sila sa Cavite na birthday pa sa dito sa Cavite o sa barangay sila. Nani sundo na ko. Kung mga ayaan dyan sa Marikina. Sila mga sundo na ko. Iyang maana, iyang bana. Tanan, mga kasilinganan kaprihan. Pag-abot dito, ginoo ko, daghan ba ninyo? Bibo kayo, dugay-dugay kung nila na sundo. Siguro mga 5 ko ka oras sa airport gapaabot. Nangaging na ko sound dito. Ayan mo to. Basta ayaw mo dito standby din kung gamay ra inyong dala pwede nga di mo mag-taxi kay doon ra kaayo ang sakyanan sa mga bus mo ni ang arrival no so di ari kasada paingon dito unsa ba sige dire kasada paingon dito di na po kasada nga paingon dito so di ari mo paingon dari ana baklay lang mo paingon sa ubos gamay nanay mga bus dito paingon sa EDSA kung asa mo paingon kung naara mo sa Manila nga area pwede kayo mo magbus ay nang pag-taxi kay daghan kay mga luko-luko nga mga taxi gyud binuangan ra gyud mo dayon panitan kung mag-taxi gyud mo ino lang ninyo ang mga taxi driver nga inyong sakyan nga kuya kumusta kuya mayong papaginabuhi kanimo kuya ha ayaw biya ko og kanang binuangi sa ako ang bill kay ana lang ba ina kay pulo na pa ko katuig sa abroad kuya pero wa gyud ko kwarta ay gyud ko binuangi ana ninyo
Pulo ko katuig sa airport ay ko binuangi di ara ako na send ang imuhang kuan ha, imuhang plate number sa akong iyaan kay kung iyaan ra man akong mga kuan na diri mapuy-an muli pa ko sa probinsya kuya kaluoy sino nakauli lang jud ko after 10 years po wa jud ko tigom kay daghan ikog mga kuan mga gipangbuhi ana ba diskarte lang kung ano niyo daan ang mga taxi driver na pakusensyahon daan ba daghan kay mga loko-loko lagi so mo to anaw na niyo so kuya kanang sakto-sakto lang ang bayad ha way daya ha kay Duterte ta ana alam ninyo mga bay kung gusto gid niyo magtaxi nga wa mo kalang kuam wa mo sundo so mo na yung diskarte na yawi daan ang driver na kuya ito binuang diha kay basig nagtuo mo nga ma-abroad bilang kami kwarta wa jud mi kwarta kay kada buwan mi mapadala ura mo halok sa among palan ang among kwarta naagid niyo mga bay jud mo patungtog sa mga taxi driver nga bisag napagay sa pikas kalipay 100 na ang bill sobra ang kay may paluong uguan kinang may hapakon og resibo masa jud mo paloko walang manluloko kung walang magpaloko mo ginitiman ninyo so mo to dako mata magtutip na ako so nalipay lang ko kay nako higala dire nga dugay na gid kay siya dire medyo dugay sabihin na lang natin na medyo dugay na pasalamat kay ko sa iyang mayong balita kay makauli na gid siya. Masalamat sa Ginoo kabalo na ang Ginoo kinsa siya dako ko pasalamat nga makauli na siya so mao to nga naka hatag kog idea unsaon yung mga buhaton ko mauli na mo ha basta ay mo tambay sa arrival kay gabi ko to pag uli na ko basta huutas kung dugan ba sila nya wala ba yung sundo sa kuha nga bana kay wala ba koy bana nga mga anak layo kaayo so mo to nga muot yung dugan murag ipikas og atsa mura jud gipikas og atsa kay nalagi layo ka ay sani kanang makasuya kaayo na magakos layo pa kaayo na makatiabaw jud ka didto mo na nga kung wa pa kay sundo dai dong balik sa sulod ay gyud pag standby sa arrival kay wa na magkasakit ka sa puso ma-feel nimo ang mga emotions dito mga kalipay mga kasakit tanan-tanan ang kalipay sobra na pa ba mulukso ligid-ligid na lang kung pwede nataas na itong video mabasa na ako sa Biblia hello bye kay naman ta hello kay happy 3rd birthday di ay kay Shay gikan kang Lola Calion or Christian Calion man imong pangalan sa YouTube ay no so belated happy birthday ba baby Shay hello daghang salamat nakailag gyud kuno kay ni siya nako no bisan gamay yung bata nakailag gyud sa inday kabkab daghang salamat hello sab kay Ivy Beverly Bannister salamat kayo palangga akong igagaw may kwento sa ako agahapon mahitungod kanimo so wala na ko kailan ninyo mga bataan mo kay pag blackout na ako dito sa ato ang pinakamamahal nga yutang na tawhan gagmating pa kay mo